nako. Okay, achievement ba yan? Oh, ako gipangandoy. Ako gipangandoy ya kay Samsung ni mama. Iya ra pamilya nga lower kay bala. Magkatapok ni murag lower gid tan-aw ba di ko ganahan. Di kami na professional. Gusto ko masabay siya ba? Mo na gid ako target yun. At sa iya anak ni Tito, naging isa professional. Dili. O karon maestra na. Teacher, kalipay ko tan-aw. Angat ang ilang. Mo na, pero isa ra gid ako pangayon niya. Ako gaya, wala ko pangayon ni mo return back sa akong tabang. Makaya na ko kung galing. Isa lang kuha niyo. Anak sa imo kuya nga pagmangko ni mo pa eskwela. Eskwela gid siya. Amo gid pa eskwela niya. Bisa mo ko trabaho, di mo ko maglisod ka naman kung hindi mo kang gamay. Basta ang katuya, mga anak sa Exxon driver ba yung sigan? Gusto na ko, iya human pa eskwela. Kaya siya naman professional karon. Makuha naman na. Oo, wala naman iyang kuhan income. Ang tabangan niya, diya sa iya nagpuyo. Pag humandat ko, Asa nag-teacher siya ate? Nasa Diya Medina? sa Medina Center, katong uban-uban na mo, murag gyapon na mo igsuon. Lagi oh. Pag human, tek na. Hala, kuya atras.